Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Eileen Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Zenaida, 42 anyos, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an karon. Ang tagiya ini maong akong iyaan nga dagang guwang nga mao'y nagpapuyo namo aning yutaa 20 ka tuig na ang nakalabay. Bago pa kong minyo atong higayuna, aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Nihipon na mo sa imong ugangan karon, Zenaida? Wala kitiya, kay sa ungo pa man may bahay. Uy, dili maayo sa magtiayon nga mangipon ka mo, bisan pa nilang mamagpapa nimo. Mas maayo manggid na nga may kaugalingon mong bahay. Mamasab na akong plano, tiya. Kaso, wa pa lang may yuta nga katuguran sa among bahay. Kay sa among agod, o sa among bahin ba, sa akong mama, puno naman gud sila dito, tiya. Kay ito, sabaya dito magbayang uban kong mga maguwa nga nangaminyo na sad. Oh, kung maon na, diha mo sa akong yuta pagtukod og bahay ay. Sa akong bahin ba? Oh, tinuod ka, tiya? Oh, bakante man ang lutiha. Kay wa man ko maminyo. Og ni aman sad ko puyo sa ilang lola og lolo ninyo. Uy, sige, tiya. Ako ingon si Christy, ha? Nga anak na lang may magtukod og among bahay nga. Sige. Aron makalain na mo og puyo. Ay, salamat, tiya. Dili ka ta papahuwaon diha kung makatukol na ta og bay? Okay ra mo na si tiya ko. O kisa may mo question kung anak ta diha puyo. Ngawa man na siya anak nga mangigiun niya nato. Ngagay papuyo tang tiya diya sa iyang bahin nga yuta. Aw, kung mao, maayo hinoon di ay. Sige, suwayan ako glo ng akong is-isis. Aron nga makatukod ta diha, bisag gamay lang, bisag payag lang. Mao ba? Maayo din yun. Maulagi pa. Pasalamat di kong tiya sinda nga misugod siyang magtukod migbay sa yuta. Pero mag-amping mas kiniiya ng inyong iyaan, ha? Ha? Kaya nga naman day pa? Maubit kang wa na maminyo. Kasi ko kayo na. Istikta ba? Manggiloy-on man na, pero ug maoy mabikil, halos kay kiniiya. Halos di maduulan. Si mamay nagsulti ni mo, anak? Ako mismo nahibawan. Ay kasi man unta to'y akong panguyaban, good. Hindi mas si mama ni mo. Bansa? Mas gwapa man na siya kay ni mama ni mo. Pero pwede ang pagkabantan ko sa patasan, hindi balhin kong panguyab ni mama ni mo eh. Papa, ibog di kang tiya sa una pa? Ada sa mga batanon pamiad to. Ay siya gani untang akong panguyaban. Ay buti pasabot. Wag ko kapanguyab. Ay pero ambot huwag kabantay ba na siya sa una nga. Naibog ko niya. Mas papa, ibog di siyang tiya. Pero sa una na to ay wak na ron si mama na ninyo. Mamanggani nga siya ang akong kipakaslan. Ay, kung mauna nga nisugot siyang magbay mo siyang yuta, sige. Tabangan ko si Chris nga makatukod mugbay sa yuta sa imong iyan. Mutabang kong panday aron, di mo dakan sa gasto. Salamat pa. Magkabahay na gito niya, Missy Chris. Wa ko'y kalibutan nga ingon anak baday ang istorya nila ni Papa o Mama o sa akong iyaan sa panahon sa ilang kabatanon. Apan, nagdako ming sayod nga may pagka-istrikta si Tiya.
Apan matinabangon. Ug tuod man, nahuman gyud ang ipatukod namong bay. Ug wa ra may nahimong problema sa among pagpuyo sa yuta sa akong iyaan. Paglabay sa pila ka tuig, may lain nga mihangyo nga mopuyo sa yuta sa akong iyaan. Ang usa sab nako katiya. Unya, Sinaida, tiya? may bag-o na unya mong silingan sa akong yuta. Kay ang usa nako kaigsuon nga didto na unta nagpuyo sa Mindanao, kay didto siya naminyo, mupauli din sa ato kay anhin na mopuyo. Oh, Si Tia Marcy ninyo ba? Iya manggong nabaligya ang iyang bahin dihang ni desisyon siya nga adto na mopuyo sa Mindanao. Unya kay dako-dako man ang akong yuta. Hapit 1,000 square meters man na. So masodra gyud mong duha diha. ay, wala problema, Chow eh. Kanak pa, may silingan na daim ni. Oh, may silingan na dayon niya ta din sa yuta si mong tiya. Mao gyud. War siguro problema, uy. Kay iyaan sa bayan na nako. Luoy sa kaayo. Kay dito na kuno nakpuyo unta sa Mindanao. Unya namatay naman da iyang bana. May desisyon nga, anhin na lang mo balik og puyo sa ato. Isuportahan na lang sab siyang mga anak, kay pulos naman sa mga minyo. Si tiya naman lay naa sa ila. Aw, way problema kung ano na siya puyo din sa atong lugar. Kay niyaman din niyang halos tanan ninyong mga pamilya. Niyaman din niya magpuyo. Mao gyud. Murag ni arami sa usa ka compound magpuyo ang among kaliwat sa side ni mama. Sinaida! Yes! Oh. Kaaba mo diha! Si Papa man ron. Ay! Akong dungahon sa bintana eh. Sis! Pa! Pa, ngano pa oy? Ay, sinda mo among gitabang! Kung na mo sa ospital! Unsa? Ya, Ayaw paghilak. Kay buhi pa ko. Pero dako-dako lang ko gastuhan din sa ospital. Maong, iariya ko na ang akong yuta. buot mong ipasabuti ang ibaligya ni mo ang yuta. Ninyo ko ra ibaligya ang yuta, Sinaida. Kamu nga nagpuyo na sa akong yuta. Si Marcy, gibayran ako. Pero, ya, o pa piya may kwarta. Sige lang, sige lang. Unya na lang kung may kwarta na unya mo. Salamat, ya. Tiya, kumusta man ka? Ay, nena taon, tiya. Nakatigom na gyud mi kwarta. Gitabangan sab mi sa mga igsoon ni Chris. Nilang mama sa dog papa. Ingon man sa akong mga igsoon. Magkabayad na gyud mi nimo, tiya. Pasaylo ako, Sinaida. Ha? Pero, nabaligya ko na sa lain ang luna nga akong gipapuy-an ninyo. Mao nga pangita na lang mo og inyong kabalhinan, ha? Kay gamito naman kini sa nakapalit sa yuta. Unsa? Nahiubos kay ko sa kong iyaan. Kay mga 20 ka tuig na may kapin sa yuta sa kong iyaan. Og iya ming gipasalikan nga namo niya ibalikya ang among gitukuran sa among bahay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mga 20 ka tuig naming nagpuyo aning yuta sa kong iyaan. Madali-dali ba day niya o papahawa dinhi nga nakabahay na baya unta mi dinhi? Ikaduhang pangutana, ang akong iyaan mismo ang nagpapuyo namo dinhi. Mipasalig siya. Verbal lang nga arin niya namo ibaligya ang luna nga among gibayan.
og bayran lang kuno namo kung makakwarta nami. Apan diyang maikabayad na unta mi, wa na niya dawata o papahawaon nami. Wa pa mi dag-anan ani? Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay ng nagpuyo sa usa ka luna? Kay mas una pa biya unta ming nagpuyo sa usa pa namo kaiyaan dinhi. Apan, una lang siya nakabayad, kay doon naman siya kwarta. Ikaapat o katapusan, kung mapahawa na lang mi aron way kupot, pwede pa mi nga magpa-refund ni tiya sa gasto sa bay nga among gipatukod? O pwede pa nga siya pa ang among ingnon kung asa mi mo balhin, kay wa gyud may laing kapuy-an. Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Zenaida. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Mga personal nga mga pangutana nato sa tuwang karelasyon, kapikas, crush, sa mga ning ghost nato, sa mga nagpasakit, nagpaasa, agoy. Ang mga nibiya, saan na lang ni, ang mga nalimot sa ato ang mga kaagi, mga way batasan. Ipadana inyo mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw guys. Kay si Zenaida, gipadani sa kini ang Akong Suliran official writers page. 42 years old si Zenaida, minyo na duha ka anak, di na to isulti ang iyahang address, yuta. Daghan kitag problema si yuta. Kabahin ni sa yuta nga ilahang gipuy-an, no? Ang tag-iya dili sila. Ang tag-iya si yuta katong iyang dalagang guwang na tiya unya. Gipapuyo ni sila 20 tuig na ang nakalabay. Bago pa siyang naminyo atong higayuna, no? 20 years ago. Unya, nagka-problema na ni, karon kay naa na may mga mo sulod, no? Okay. Kay naabot na gani nga nahiubos siya sa iyahang iyaan, no? Kay nipasalig lagi ko no nga ibaligya ang ilahang gitok, ibaligya sa ilaha ang katong luna kung asa nagtukod sa balay. So una niyang pangutana, 20 years naming nagpuyo, no? Sa maong yuta sa iyang iyaan. Madali-dali ba di ay miniya o papahawa dinhi nga nakabalay na baya unta mi dinhi. Actually, dili sad gyud in anak ka dali. Pero balik ta nga ang tag-iya sa yuta maugyod ang naay labing dakong katungod pagdesider kung unsaon yun pud niya paggamit, pagdispose ang kanang maong yuta. Pero isip somebody nga gitolerate, gitugtan, no, pagpatukod, pagpuyo ana dinha, dili gyud pud ingon ana kadali. Ang sakto gyud unta ato nga kung ibaligya man ganina niya og lain, una gyud mo niyang pahibawon, padesideron kung willing ba mo mupalit ana, i-offer sana niya ninyo, usa niya i-offer untag lain. Unya kay tol good faith man mo. Now, kung unsa po'y balor untaan ng yuta, unta, mabayran pud mo, no? Kay gitukod man na ninyo in good faith. Kung naapag yun may kasabutan, ana, samot na. Ikaduhang pangutana. Iyaan mismo ko, no? No, ang iyang pagpapuyo, ana din ha. Nipasalig sila nga verbal lang, anha niya. No, nga ibaligya ang luna nga ilahang gibalayan. Og bayran lang kuno sila kung makakwartan. Bayran lang kuno siya kung makakwartan na kuno sila. Pero karong naa na sila ikabayad, wa na dawata papahawaon. Wa ba may daganan ani? Wa man gud mo'y kasulatan. Mo lagi ni kapilan rin ko magsigig ingon and remind everybody nga yuta labo nagyuta, kontrata, kasabutan, nag-involve og kwarta, katigayunan, mas mayud ning kanang na ay kasulatan lagi kay usahay ba maamnesya man, malimot man, mulimod man, deny naman ang show unsaon man ni nato, no? Pero like I said, without any without any written agreement, angay gud unta nga i-offer to sa inyo ha una kay naa man gud mo din ha and you are tolerated. Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay na nagpuyo sa usa ka luna kay mas una pa baya unta mi nga nagpuyo sa usa pa nako kaiyaan dinhi.
dinhi. Apan una lang siyang nakabayad. Kay duna siya'y kwarta. So, well, it's a tough climb. Kay like I said, ang tag-iyag yun mo'y na ay right or final say, ani. Pero mas maayo siguro, no? Zenaida, di man ta makibag-address ni mo, duol og abogado to show pila na yun na gasto ninyo sa yuta. Kay di man po mo basta-basta po mapapahawa. In the first place, you are not a builder in bad faith. You are a builder in good faith anang yuta. Kay gitugutan man mo and you were tolerated to live there and to put your property there. So kung ibaligya man gani na siguro dapat bayran pud mus balay nga inyong gipatukod. Ikaw pa, ug katapusang pangutana, kung mapapahawa na lang mi aron way gubot, pwede ba mi magpa-refund nitiya sa gasto sa balay nga among gipatukod, ug pwede ba siya pa ang among ingnon kung asa mi mo balhin kay wala gyud mi laing kapuy-an. Of course, it's something na pwede ra gyud masturyaan in order to buy peace within the family, and I will really suggest that, no? And like I said kaganina, mahimo man gyud pod kay di man mo basta-basta mapapahawa, pwede gyud nga bayran mo nilang niya sa nagasto ninyo sa inyuhang balay anang yutaa. Pwede gyud or kanang balhin lang baron mo pika gamay luna, isbog-isbog, sibog-sibog la gamay or unsa ba. Kay tarong baya pod mo kasabot lisod lagi ni oy basta wala lagi kasulatan ba ma-amnesia muni ako ang problema. Muna katong mga naminaw na turon ha, mga sukintig paminaw, ayaw gid mong kumpiyansa anang surya-sturyag mga pasalig lang. Isuwat lang yun nagpapil, ha? Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan so sa kaaw. You know my name. If I saw you in heaven, would it be the same? Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aljon, sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Tears in Heaven. If I saw you in heaven, would you help me stay? If I saw you in heaven, tears in heaven. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Aljon. Ha? Mag-propose ka nila? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljon. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Adili pa man anniversary nato karon, diba?
Oo. Wala lang. Gusto lang kong ngahatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga espesyal ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Anong niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhian ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes, syempre! Dugay na ko na paabot ang higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaad ako. Di kagid magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa manggid ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat no. Pero di gapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya na to. Nagkapoy naman kong paabot. Tansawan ba na ito pagtawag mo sa kapamilya, anak o watay anak? Day, ayaw ko pagsulti anak. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na ni mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan yun gihapon ta bisag mga daptag bata. Oo, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, dong. Grabe na magugukadili. Mauna ko na ako nga magpiti. Og niya, positive gyud. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gyud ako sa imong naw nga malipayon kaayo ka. Lagi ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo ani. Nga hatagan mo niya og liwat si Lia. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat ma. Day? Awa, gwapa juga guys Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton ginako ang tanan para ninyo. Salamat, Tong.
Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi, ma. Pero abi ni mo, ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod ning Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papas girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya, ma. Nak, ayaw gi-spoil og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Pero sama na. Kay masin madaog, madarag undertime na ko ba? O baka mulib na lang yun ko. Uy, ako maning igsuon. Hello? Ay, Oh, sa gagon, kuha na lang ko nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. Pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige na tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa, para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Lia. Hello? John! Hindi! Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa nakita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy! You know my name. If I saw you in heaven, would it be the same? Sakit kayo hantod karon ang nahitabos kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hantod karon. Di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dili na ko kutob og dagan kay salamat. Amen. Mao kad mga higalan kaagi ni Aljun nga taga Millenilia Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Hata, lubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kitapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa usaga. Yadus lang nining tulumanon, handumanan sa usaga with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa, handumanan official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Pagpanig.